Sunday. Kung si Florante na'y Laura, ako ay kwarta. Tumatanggap ka bang sorry na nakapatay ang ilaw? Ilang tanon jud ka aw murag iya nagbuto kung bakslaw. Wamoy pulos lugita aning lakawa, nano na pitilege ka hamot taksya na we, ayaw padag kahubog ng bosay. Kay buta ka ko'y lihok dokta na taol, tuktag wapakle wala pa may galaw ning bisa ni Messi anha ni tanduay select di serveño gitna mame. Sweldo ay klaruhur, diri juta partyon sa kadaghaglong quiz. Pabaol na sad, halauy kasayang basaing komdagan unta pasahero. Pul, antas manggadri lugara, di naman ni mo lihok atong lioy. Hay stambot kalabad sa ulom, why red horse pio? Lugita aning lakawa, nano na pidlerge ka hamot tagsana na ayaw padak